Mihatag og pamahayag si Professor Mayong Agoha sa Mindanao State University Jansan nga kinahanglang buhaton ang lifestyle check aron masuta ang tinuod nga gigikanan sa kwarta sa mga opisyal nga nalambigit sa isyu sa kickback sa flood control project. Kini nga pamahayag gibuhat human misulti silang Senador Jingo Estrada og Senador Joel Villanueva nga andam silang mopirma og waiver aron ipakita ang sulod sa ilang mga bank accounts taliwala sa mga akusasyon sa kickback. Mato ni Agoha, pinaagi sa lifestyle check, masuta kung asa gikan ang kwarta sa mga opisyal, nganong taas ang ilang standard of living o nganong adunay dagkong gabtangan sama sa balay og mga sakyanan. Good, importante man good ng part of the lifestyle check jud og ang pagtan-aw usab sa mga bank accounts, no, kay makita man good na siya, no, kinsay ni dawat, asa gikan ang kwarta. Pero of course, ang ako pong kuan jud sa pagkakaroon, kanang mga corrupt practices manggod nga ana, ang transaction wala manggod ginahimo kadaghanan og bank transaction. Iyang gipasabot nga bisan og posible nga walay makita sa bank accounts tungod kay dili tanan transaksyon moagi niini. Importante gyapon kini kay obligadong ipakita og depensahan sa opisyal ang tinubdan sa ilang mga assets. Dugang paniya kung dili makaya i-cover sa opisyal pinaagi lamang sa ilang sweldo ang ilang mga kabtangan, posible nga gikan kini sa laing tinubdan nga angay pagyud nga susihon. Og mo kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo.